We are back again mga buddy and welcome na naman sa aming YouTube channel for today's video kay Maligog Dagat si paano mo? Tanaw ra niya, tanaw ra siya. Sa manalab. Naghatag og G's ako ang yaya. Ang akong yaya kay naghatag og G's. Kabuutan na yaya. So, yun na nga mga buddy. Punta na ng dagat. And yun na sila, nag-andam na sila kuwag tubig. Our destination today is Samal. Wow! Samal, mga tag-Samal mga buddy. And yun na, kauban naman si Eugene na dancer for the year. Follow nyo si TikTok. Si EJ na basketball player. Wow! And yun na nga. Si Precious na si Pop. Yun. Hi everyone, welcome to my vlog. Charot lang. Anong masasabi mo? Hindi ko maklaro kung naong. Hindi maklaro. Hi! Imong shoes. Munang. Bakit? Napusing itong pinapusing ni Pinana. Precious! Kasi yung anak. Wala naman na. Hindi man ko. Adventure siya. Meanwhile. Hi buddy. Ganasong kapoy ay. Untay ba nga na kamula ka kapoy kaya. Asa mo mga duday? Beng, asa ka to, Beng? Asa ka to? Ha? Asa? Tu? Akad to? Asa? Una, kaya ako daw leader. Ikaw man, una daw si kaya ikaw daw leader. So mga tumig Samal. Sa mga tabis. Samal, this place is so good. Wow! Water? White sand. Water. Ano sa'yo mo gusto? Water. Nangayog tubig ang bata. Gikapoy siya. Masima siya nagbaktas. Hi, Bing. Hi. Dianan sa Samal. Wala mga sleeper. Wala sleeper, no. Hi na lang, hi. Hi! Asa ka to? Asa, dagat? Akad to? Walang walang katulad. Ang among sama Dinit magiligog dagat kayo ang weather. Niil na siya ang mga badi kay wala di na makaya. Ha? O sige, nagtiniil na sila. Bugat man. Yang. O
yun na buddy, papunta na po tayo sa Samal. This place is white sand mga buddy, and yun, goods. Tagak, di kumpiyansayo, si mo tagakan taglubi. Tapos may slide. Naglisod dyan mali. Ay. So baktas na yung buddy. Lapo kayo mga buddy. Kay gikan man nag-ulan manggod mga buddy. Hinayin na sila lapok. Opo. Opo. Lapok. So nagtiniil na lang may mga buddy tungod kay lapok na kayo jud siya mga buddy. Lapok ka siya agian. So, ano na place? Baktas sa ta mga buddy. Sorry kung uyog kayo, kinagbaktas na, nagtiniil na siya. Yun, tiniil na siya, sobrang sexy niya. Fit the feet. So, kamay na lang ta, doon na ta. Nata sa Promised Land. Wow! So yun na mga buddy, success na mo ang pag agi diha mga buddy ni Precious. Traveling with Precious. So eto na mga buddy ang Samal. Let's go! Dire na mo ang place mga buddy. Place para magtambay. Wow! Rent dito mga buddy, ang bawat kubo yan ay rent mga buddy. Kaya dito kami mga buddy para walang bayad. So, ano lang. Hi. O gusto ni Precious mag-TikTok? Mag-TikTok? Wow! Sige. Tara ba pasita? Tara pasita? Sayo! Ay! Saan? Bataan eh. Maligo. Gusto na niya maligo. Di na niya mag-TikTok. Video is sponsored by Happy. Happy. This video is sponsored by Happy. Wow! Sponsored niya siya sa Happy. Kaon sa una before ligo. So, Halo, mga si CJ Almorana. yan mga badi. Almorana Sunda. Kaon ko nilag halang mga badi. Si Eugene mukaon po siya halang. Awayang naong oh. Sad boy ng Pinas. So, kung gusto niyo pumunta dito mga badi, walang tao, peaceful, no? Lingaw, walay bayad mo ato dire. Walay bayad mo ato dire mga badi, peaceful kayo. Saka na dito. Yan na nila Mga po badi, mag-time dapat slap di na lang siya, di lang ulan mga badi, kay lapok man siya tanawon ng dagat mga badi. Ulan badi. O, so di maghalang o. Natay ka na rin. Ginamos na. Nahalan siya badi. Halang dira. Mag time lapse na daw mga badi, and let's go. Tapos na kaming kumain mga badi, oras na para maligo. Si Angela mga badi, maghuhubad na siya.
Mga badi, mag-TikTok na po siya mga badi. Bisang asa mga badi, magsigir gyud na siya TikTok mga badi. Mga badi. TikTok. Look. Ano mga badi? Muna yan trabaho mga badi. Bisang asa mga badi. TikTok lang yun siya. Meanwhile. Nga na siya ka-sweet mga badi. Sana all. Ang bata, kay gusto maligo. Ligo si Angela, kay hugaw daw ang dagat. Maligo, magusto. Samurai dagat na chocolate ang kuan. Moni siya. Moni lugar ang secondary sa Samal. Aga! Tao sa bata di kaligo. Aga! Daan na sila ligo mga badi. Ayun. Na sila ligo mga badi. Kaya lingkod-lingkod na tawag. Ikaw na sila. Eat. Oh. May sad boy. Sad boy. Always sad boy mga badi. So, yun lang mga badi, and I hope you enjoy the vlogs and every vlog sa amin mga badi. Don't forget na mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming YouTube channel, and yun, mag-comment po kayo bali. Like, comment, and subscribe na. So, yun lang mga badi, and everything you do, Do it in love. Lagad na, day ka.